Sir, imong order, nabot na. Shopee. Ikaw ba hinungdan sira nga nawa akong motor? Unsa may pagtuon nimo sa kuha? Kawatan? Pagtarong ha? Basin ipabarangay ta ka ba? Naglalis ng mga bulok ko. Kung marama sila, mas marama jud ko. Puyan yung mga nabuhi tayo, nga wanay motor. Eh, busit yung kinabuhi yan eh. Pero laban lang ta para sa atong pamilya. Sir, imong order, nabot na. Shopee. Sir, imong order, nabot na. Shopee. Eh, sus paitan yung kinabuhi yan eh. Delivery ta pero wa man tay motor. Awat man. Laban lang, walop lang gyapon ta kay para sa itong pamilya ni. Sir, imong parcel abot na. Shopee. Atay, paka man tag tamubuan ng style ni. Asa man taw tong delivery ni eh. Paitan ni mga nabuhi ta oy. Eh. Ah, ita oy. Ah. Pero masakit gining biyaan ta. Isang dalangin. Ang pinakasakit gyud kanang igo ra ka pakiligon pero di ka uyabon. Sa panahon karon, dapat magbinantayon gyud ko sa akong mga baka dere. Pila ka tuig na ko ning gipaghirapan. Ron, dili gyud ko musugot nga ila ra ning kawaton. Pero okay ra gihapon og kawaton na ang akong baka. Basta dili lang siya. Pero di ko kaya bumitaw. Oy sir, good morning sir. Imong parcel nabot na. Ikaw na pod? Unsa may nakaayo sa good morning? Ikaw na pod. Ikaw man to si Mr. Neil. Ipa-block naman ka sa Facebook nationwide. Naka-order na pud ka. Nagalis alias na pud ay ka, nagbuhat na pud account bag-o. Unya, kung magbuhat kog bagong account, di na ko pwede mo order. Perte gina akong malasa. Sa kadaghan-daghan nga akong giordiran, ikaw gihapon ang delivery. Ikaw ra ba hinungdan sira nga nawa akong motor? Naglalis ng mga bulok ko. Kung marama sila, mas marama jud ko. Unsa may pagtuon nimo sa kuha? Kawatan? Pagtarong ha? Basin ipabarangay ta ka ba? Ay walang tenga na ay sir nga paabtan ni tag barangay good sir. Kuha na lang yung order sir oh. Paron makauli na ko. Ay pila lang yung helmet sir. Eh mo man yung paborito mo sa una. Barato ra kayo ni hatag ko mig 150 ni. Para na lang ko ipamasahe sir. Ako na lang kwaon nimong helmet aron makauli na ka. Samo kay kag naong oy. Isahan gihapon akong delivery. Gibaligya na lang 150 ang iyang helmet. Gigikawat daw ang iyang motor. Right, nga bata.